Kapintuig ng problema sa mga residente sa Matinagravahan, Davao City ang nahugmak nga bahin sa dike nga kabahin sa flood control project sa gobyerno sa Davao River. Enero 2024 pa nahugmak ang portion sa dike. Sumala sa mga residente, nakankan ang yuta sa ilawom, hinungdan nga nahugmak ang simentadong dalan daplin sa dike. Pagtuon nila, substandard nga mga materyales ang gigamit sa kontraktor nga mitrabaho sa flood control project sa lugar. Kahoy dito na siya. Nagdumbulan sa tungkuan pakahoy. Pagdumbol, nakusuhay tubig, mga nabartaon. Dagko kayo. Di yun, labay yun ang tanan. Gikan sa mga kahoy, mga diri labay hanok tanan. Kaya anak mo sa purmagod. Diri tanan ng pwersa. Gipangitaan na lang upang maagi sa mga residente aron makatabok-tabok sila pagawas og pasulod sa lugar. Tulay nga gama sa kahoy ug kawayan ang temporaryong gibutang sa mga residente aron nang duna sila kaagian kay hangtod karon wala pa maayo ang naguba. Sumala sa mga nagpuyo sa lugar, dunay na disgrasya nga mga residente human mahulog sa pagtabok. Pre atong panawagan sa DP o kinsay mga kontraktor diha, ayun gina kay naana na disgrasya diha. Duha ka pirmero bata naputol ning bukton. Ya diha na pod. Nabali ni kay kana among tulay-tulay diha sa una diri man to. Na slide. Subay sa report, nagsumiti na og request ang DPWH Davao City District Office alang sa emergency fund aron ma-repair ang naguba nga dike. Apan hangtod karon wala pa gihapon kini maaprubahan. Tuig 2021 gisugdan ang pagtrabaho sa flood control project ug natapos niya tung tuig 2023. Apan dunay portion ang wala makumpleto tungod sa problema sa road right of way. Gani gipasakahan og kaso sa tag-iya sa pribadong luna ang kontraktor sa proyekto human giingong gigamit ang ilang luna atol sa konstruksyon apan wala gyud bayri. Midiman og kapin 3 million pesos ang tagya sa yuta gikan sa kontraktor sa dike. Napasakan ang kaso batok sa DPWH tungod sa aligasyon sa pagpasagad sa bayad og kakulangon ug sa kakulang og aksyon sa pag-ayos sa dike. Pwede sila makaagi di basta makabayad silang damage. Walay, mga gay-gahi man. Risgo alang sa mga residente ang naguba nga dike sa lugar hilabi na kung magpadayon ang kusog nga ulan ug bagyo kay maapektuhan na sab sila ug balik sa baha ug galing mo taas ang level sa tubig sa Davao River. Busa nakapangutanan na ang mga residente kung kano sa ayuhon sa hintungdang ahensya ang nadanyos nga dike sa lugar. Karon manawagan mi ug kinsay pagtungdan sa gobyerno nga anang problema, ilagyan ang ko anon. Kay atong gobyerno pertindahan ang kwarta. Ha? Bilyon-bilyon atong kwarta. Nya ang problema na diri gamay kayo. Wala tagay pagtagad. Naglaom ang mga residente sa Matinagravahan nga maaksyonan unta dayon sa gobyerno ang problema sa nahugmak nga dike. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.